Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag ug masayran sa tanang katawhan sa Bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidad sa syudad, gituyo pagmugna ang Multimedia Bureau aron musaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang musunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales sa dakbayan sa Bayawan. Setyembre 14, 2015, nahimong mamumulong si Mr. Nick Ilimia isip representante ni Mayor Ismael Pempo Martinez atol sa gipahigayong simulation activity sa mga Kukiri NC2 trainees dito sa BCT-LDC, Kapkabon, Banga, Nindakbayan. Nagmalampuson ang maong kalihukan tungod sa pakiktimbayayong sa TESDA Region 7 Team Skills nga mao ang training provider o sa LGU Bayawan pinaagi sa City Cooperative and Manpower Development Office nga gipanguluhan ni Mr. Efren Tuisa. Setyembre 16, 2015, mitambong og namulong isip representante ni Mayor Ismael Pempo Martinez si Mr. Lito Lumongo atol sa gipahigayong simulation activity sa mga Food and Beverage Services or FBS NC2 Batch 2 trainees dito sa BCT-LDC, Kapkabon, Banga, Nindakbayan. Anausab atol sa maong aktibidades si Vice Mayor Mark Fidencio Aurelia, ang mga representante sa Team Skills, mga trainers, ingon man mga empleyado sa CCMDO. Setyembre 21, 2015, nibisita ang mga opisyales sa lungsod sa Ilog dito sa opisina ni Mayor Ismael Pempo Martinez aron sa pagtuki sa mga lakang nga pag-improbar sa kadalanan sa Barangay Tayawan ng Dakbayan o Barangay Pingot sa lungsod sa Ilog. Sa maong pagbisita, gipadayag sa mga opisyales sa lungsod sa Ilog ang ilang dakong interes nga mamahimo ang maong proyekto aron mapadali ang pag-angkat sa mga produkto sa mga mambubukid. Dili lamang sa lungsod sa Ilog, lakip na ang mga produkto sa Dakbayan sa Bayawan. Sila giabi-abi ni Vice Mayor Mark Fidencio Aurelia. Setyembre 22, 2015, mitambong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa gipahigayon nga Tourism Planning Workshop dito sa Integrated Business Center ng Dakbayan. Ang katuyuan sa mga workshop mao ang pagplano aron magmalambuon ang turismo dinhi sa Dakbayan. Sa susamang adlaw na himong bisita sa gipahigayon nga sangguniang panglungsod regular session dito sa SP Session Hall ang mga opisyales sa lungsod sa Ilog. Sa maong session, gipadayag sa mga bisita ang paghiusang nga maimprobar ang kadalanan sa Barangay Pingot sa lungsod sa Ilog o Barangay Tayawan sa Dakbayan sa Bayawan. Sa susamang adlaw gihapon, usa ka panagpulong ang gipahigayon sa CDRRMC o City Disaster Risk Reduction Management Council dito sa Liga Building ng Dakbayan aron sa pagtuki o paglatag sa mga nagkalain-laing proyekto o mga lakang aron mapakgan ang posibleng mga katalagman din ni sa Dakbayan. Ang maong panagpulong gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez. Setyembre 23, 2015, itambong ang mga opisyalis sa Dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez sa gihimong medical mission sa probinsya sa Negros Oriental aron sa pagsilibrar sa anibersaryo sa Dawis Community Primary Hospital nga nahimutang sa Barangay Dawis ng Dakbayan. Nagkalain-laing serbisyo ang nadawat sa mga katawhan sa maong okasyon sama sa konsulta, ibut sa ngipon, tuli ug uban pa. Sa susamang adlaw, nitambong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa usa ka demo kabahin sa solar panel dito sa old SP Session Hall ng Dakbayan.
Sa maong demo, gipakita sa Solar Power Corporation, usa ka supplier sa solar panel, ang kamaayuhan sa paggamit sa maong teknolohiya. Hinigi tambungan usab nila ni Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Peter Paul Renasha, og City Administrator Attorney Rene Gaugel.